Maayong buntag. Ning higayon na, adunay usa ka graduado sa kursong edukasyon. Napulo na kapin katuig ya, nagtudlo ngadtos mga kabataan. Apan gipili nga magserbisyo sa katawhan nga libre. Maunay rason nga midalikyat kita dinhi sa District 3, Isla Cupa, Barangay Konsolasyon, Cagayan de Oro, para atong ilailahon si Ma'am Consuelo Bibi Maravilla. Ali, adtuan ta siya. Una ma'am, no, among pagpasalamat nga itagaan mi nimo niini nga kagayon nga amo kang mahinabi. Tod mama, kumusta tod ka karon? Okay lang. Ikabisi gihapon bisag niya sa balay. Kay ang akong gikabisihan walay trabaho ha, pero voluntaryo nga tabang, especially sa women, no? Then diripod sa among urban poor sa Isla Cupa. Ma'am, ako nga hibalaan ma'am no nga kuan ka, ni graduar ka sa kursong education, no? Yes. Nagtudlo ka kapin napulo ka tuig. Yes. But karon gipilit nimo ni nga trabaho walay sundo. Unsay rason ani ma'am? Ang isa lang ko karason is wala ko nagpasikat, no? Ang ako nga in my heart, in my brain, and in my hands to put myself people alive, no? So kita knowledgeable, sila ang wala. So I want to impart my talent, my skills as a teacher. If I will compare to other teachers, no nga, bisa, maestra ko, kuan, anak lugar, they will just say nga, maestra ko, estudyante lang mo. No, I don't. Di gani ko mga saba nga, pag di maka-answer ako ang estudyante before, bugok ka na, dili yun. Mine is just only nga, di gani ko mga mamandlong, kaya ang ako ba nga, ang ballpen din sa akong buhok isok-sok din. Class record, drag yun. Dili na gid ko maingon ta pag magsaba akong estudyante, I'll just look at their eyes. Then they'll just say nga, lumo kasi mo. Dili na ako magkuan. So pag tapos na mo, ako na pod, hilob na sila. Kay aya din ko mo istorya. So class, I will just inform you nga dili ko gusto mga saba kada ko naman mo. So ang ako lang kung sobra na mo 5 points gid na. 5 points sa inyong grado, kwaon ako your performance in my class, in my subject. Kaya akong gihawiran English, PE 1 to 4, dayon assistant sa IT, commandant during the time when I was a single lady, then in St. Paul Academy, Bukidnon, dayon kanang choreographer sa Ayaw. drum, Drum. sayaw, o dayon Math 1 and 2, dayon Science 1 and 2, Filipino. Muna akong subject sa una, then advisor. Sa una, sa Bukidnon, first year advisor. So then, ang last na akong teaching is in MPS, karon Golden Heritage na. Pero, I'm just happy with my being a teacher, no? Pero, na-conflict yun na lagi. Last 2008, nag-take ko exam. Wala ko, ayaw pag ikaw nakahabalo karon na, nag-ato ko pilit ba nga. Ang ngalan niya sa akong mami is Pidila Adelaida ang nakabutang sa akong marriage contract. Di ay ayaw pa na ako nakita jud atong Miyerkules. So Adelaida ra di ay ngalan sa akong mami. So ang ako untang natawhan is 1950. Gihimong 68. Gibalan sa akong husband kay magulang mako 10 years sa akong husband ulo. So nag-complain ko kay nagpa-injection lagi ko napakan ko kiring diri siring loyo na. Kuto ingon ako nga, uy, kung yun ani naman lang, sao naman lang ni. Pero sa akong pagtudlo lugar in that certain mga previous years, dagan sa gid ko natabangan, nanay mga professional, ana lugar. So, pila pa ang sweldo ni Anto, gagmay ra gid kaayo, labi ng private, gamay ra gid. Pero at least nakasurvive, niabot gid ko karon at the age of 66. So, even 66 years old ko, I'm just happy even though we have problems, no? Na di nato kalikayan, pag-experience ng mga anak, number one, atong family relation to mga in-laws, then sa akong husband, anak lugar. So, murag, depende yun sa atong karakter, no? Depende sa atong gitawag og attitudinal behavior, no? So, muna usa akong ga-i-emphasize sa kababayan at this time nga
dili kita permanente mag-inistikta, but we are just strict and sometimes lenient, no? Kay ug imo na para bugod sa physical and mental, di ka makabaledictorian, di ka makaunor kung wala ang extracurricular. Correct. Oh, kung mental lang, di gid ka makaunor. So imo ginang ipares, pares gyapon anak ba? You're strict but liberal. So ako nagsadlang ko kay ako dako kay kudam ko kay I want to become a masteral, doctorate, anak bitaw, DBM, anak ba gusto gid ko principal anak lugar. Akong daddy is working from the Dex Region 10 division office, then even my brother sa division sa province. Yeah. Kami sad nga kaliwata mga Fuentes, mga educator gyud, lawyer anak ba, mga politics pod, pero I don't know, ganung asa ko nabutang. Kaingon ko anak ba nganong inani na sa 11 mi kaigsuon na ilo mi upat ka manghud na ko nga mga gagmay pa jud akong grado first year, pero wa mi nasayod kung anong sa among 11 halos man mi nakahuman. Nakahuman jud mi akong daddy na minyong usab wala gyud, we stand with our own feet. Naningkamot mi, walay adik, walay burikat, walay mga badlungon. Murag makain ko, I am proud of my family. Sumusa na akong gikandak sa akong mga anak karon at this time. Bisan wala ko nagmaista mo bitaw ng amo bitang kuan karon sa kanang mga fly by night. Ano nga, among gigatabangan ba? Pero naging mga gahi. Tudloan ni mong livelihood, anak bitaw, anak, mong seminar, anak, tagaan o kuan sa mga gobyerno, anak lugar. Yun. Sumurag mag-uol ka ba nga ano man sila kami gani muna, I will just give an example not to other people but to myself, sa akong pamilya nga kami gani gibiyaan mi inahan akong daddy namin nyo walay nakatima namo pero nabuhi mi, naningkamot mi nya nang eskwela pag yun mi. So what about sa uban nga na ay mama na papa nga naman ana atong katilingban nga daghan problema. So kung ikaw ginikanan, ikaw tao, kung nagit kay curiousness to help, you to tell somebody nga kuan kanang gusto ka ba ani nga kuan o sige anak kay undangin na kay dili maayo ina na unta ba. So ambot Pero lang tuod yun. mo no, gikan sa imong pagka teacher, unsa ka lisod no? Teacher antod ni transfer ka nga wala ka ng voluntary lang nga trabaho pagtabang sa women sa uban pang mga tao way sweldo ngano tod nga unsa ka lisod ang adjustment po? Okay. Ako sa dang diyo nahuna no. During the time akong i-lakbit gyud maya. During the time when I was a student in Cagayan Capital College, no? CEO na karon. Oh, see you na karon. Oh, so cashier ko sa Uloy-Roa. So 12 years. So then ana nga panahon na first year college, inanaantod gid ang fourth year college ko. Nag-ask ko ana about myself. Something like this at this time sa gihapon sa akong pagmaestra lugar ana na nya nagboluntaryo ko lihok sa katawhan no. So sa una nakunganon mahimong ko sports coordinator sa BSE department, gadulag volleyball, basketball ana bitaw, then ga track and field. Pero nahimo ko to, upat ka bata akong gibantayan. At the same time, nagtrabaho ko kang Uloy-Roa sa akong ayaan ko na tuyo sa Makabalan. Pero ganun nahimo na ko, kung anak ko ba, munain ko nga, niya karon na po, ganun makakwarta mo sa ko ginagmay, no? So in ani, ganun makakwarta ko with my family, during the time, wala nagtrabaho akong bana. Duha ka mo akong anak na babae. Unya, wala yun. Kung ako nagsalig sa akong amahan, kay di ko ganahan mga ayuan. Kung ako nagsalig sa ila, kay maulaw ko. Akong gibuhat, gaputo ko, tik-tik. Gaputo ko, tik-tik. Magluto ko og atsara, suroy dala, plato, tuyok, konsolasyon, iskwilahan. No, suroy man ka, makaulaw ka, sa imong mga isuon, anak ba. Pero niya, ano ba ganyan sila, naulaw diya, nangawat, burikat. Hindi ko maulaw eh, kwarta man eh. Sama atong ipakaon. Muna na akong andan, dayon, anto nag-attend ko mga food processing, innovation sa food
USTV ana lugar dayon nag-attempt kog sa DTI mga food poisoning ana hantod na maintain ako yun napagit akong gamit kay gapamaligya ko man gid ko sa hay so karon murag nakayon ko nga talagang ano inani na ako mga anak ko na ba yan puro sila scholar sa city wala ko'y gasto sa financial musad na akong dako kay nako munan ko it is my deep of gratitude thanks ko kayo nga anak ko kong tarong Pila kong anak mo? tulo ni sila na ako'y isa ka anak sa Pugman mga buutan po ako mga apo mga pride food na po dire so akong anak bago nag-graduate sa COC scholar sa Cagayan isda scholar sa Dakbayan so ang ako kong isa ka anak po scholar po sa una to karon sa Makati anak USTP graduate so ang isa po sa Davao na bitaw so wala malipay ka ba bisan unsa lugar ka kapobre so ingon ako nga nya linaw ni ulay kan ba so muna akong ikuan sa kamabayan-an nga inana so ayaw mo ka discourage determinado lang gyud ka with patience na may tulo ka peace pasensya pagilo o pagsakripisyo plus equals to determinado mo na Ang todo, no? Grabe ang digrasyan gud po ka sa Ginoo kay kuan, no? Kanang taliwala lugar nga gibiyaan nimo yung pagka-teacher nga nice sweldo, nagbalhin ka sa public service nga walay sweldo, no? Pero gipag-graduate ang mo anak scholar pa. But ning higayon na ma'am siwa kung mga natuan sa mga seminar nimo, imo pong gina-share, no? Natos uban nga mga tawo nga no to nimo gina-share. okay so ingon anak sa mga kuan pa according to my husband nga kadagan imong certification kalendain kung may paimong baligya mahalin pa lang anak pa nako nga sa taman kay mo may isa akong kuan lugar so Ma'am tungod no sa imong kahilig ug nagid sa imong kaning kasing-kasing ang pagserbisyo ngadto sa publiko nagtinguha ka no try ka nga magpapili isip kagawad diri sa Barangay Consolacion kung sino hitabo ato by the way murag 3 times na ako nagpapili okay. pero nagtry lang gid ko ba basin pa di ay makadaog no tinuod gid ay nga magsige ingon ang kumilik nga kinahanglan wala gyud ko dili ko no gidili ang pamalit sa butong ina pero daghan man lagi ang gapamalit nga diga-diga pa ako talawan lang jud ko di lang gid ko gusto ma-involve akong pangalan ba nga namalit si kuan ani si bibi mo ni ana na di gid ko gusto so hantod wala gyud pero willing gid kay ko serbisyo akong prinsipyo mo serbisyo ganit tag walay kwarta, mo serbisyo ganit tag walay sweldo. How much more kung dana ta honorarium nga gamay so i-double i-times pag yun nato na para maserbisyon pag ang kinatibuk-an. So wala may swerte. So wala ko mahimo. Pero kato ma'am no tulog ka higayon ka nagpapili pag barangay Kagawa de Consolacion Independent. Independent but wala ka wala lugar ka palari. O ka na discourage nga marig di na lang tingali kung mo serbisyos katawan kay murag gyapon wa mo nilagay suportahan. By the way, in that certain question, no? Akong husband, may silbi ka pa discourage. Anak, pero wala yun. Dili gid mawala. Kay, anak gani nga pagpapili na ko. Pagkaugma, humanalo ang eleksyon, no? Na nag-ayo. Ako turad ko. Akong husband, yan rin na rin. Sir, na si ma'am. Ganang, so kung may ato, sinusuko siya, nasuko. Pagkadungog na ako, nandungan ako, nasa mga baby, sir. So may ito yung ako man ng eleksyon. Labon dito nangangayo akong asawa tabang sa inyo. Wala nyo ito kami kay kong servisyo sa inyo. Tawbi karon kay. Ayaw. Ito akong iduulan. Ay ma'am, ang bibiin ko sa man. Gusto gid kay ko, pero wala mang yun. Di mag yun. Swerte nga ko, nga pandili siguro ko diya nga linya. Pero, bisan pag iyon ana, no? Tawag yapon ko, unsay akong mahimo. Kay, labi na nga kita knowledgeable, sila ang wala. So, unsay imong nahibalo, ako sa impart lugar para sa ilaha. Para sa nga, kabalo po sila, inanion di ay, maudi ay, naana. So, wala gid mahunong na ako. Mitras buhi pa ko. Wow, okay. Ma'am matod no, kanilagay nindot kayo ang imuha sa gi-share sa amuha. So sa tanan nga mga naglantaw sa tuwa karon ma'am, unsay ilahang makutlok na pagtulungan no diya sa imuhang kinabuhi og mga gipanghimo
o kung mo ika-advise nga to sa mga tao. Okay, kanang pinaka-importante, no? So, paras karon ang issue karon labi na tong napuno ng problema, naputong sa problema, walay kwarta, walay trabaho, wala tanan, maghikog. That is not the problem will not been solved nga ikaw maghikog ka. The more na hinuon nga demoralize ang imuhang pamilya. So instead, you have to fight with your problem, no? So, ang ako lang ika-advise sa tanan katawhan, especially katong mga poor to the poorest families, no? Nga ayaw mo ka-discourage. Instead, pangitag paagi makapuhunan kag 1,000, kapuhunan kag 500, mudako na kung maningkamot gid ka. Kamo timbang mo banag asawa, dahil imong mga anak imong tudluan, ayo tudluin nga ato dito pagkuan kay ani pang diskarte og kuan nya waday ka kay balo ang imong anak nangawat ta di ay wa ka kay balo imong anak namurikat di ay nya di ka mangita sa imong anak mangita kay noon buntag na so mangita ka gani anang alas 6 hipos ka na i-train gid mo imong mga anak kay para gid makapun gid sila ba nga dili gid ay maayo nya imo gid silang taga emphasize nga ay kamo ayaw niya ikuan buhat kay nanaakim sa publika basta atong dignidad walk with pride with dignity ana no so aron taas noo so bisag pobre basta paningkamot eskwela kay aron gid nga makatrabaho gin sakto makatrabaho kag tarong nga trabaho ana sus one example si Joe Earning in Manila sa Pag-asa Quezon ha bananakyo lang si Tia During kameraman si Joe Erning puro na sila nangamatay ilang anak upat duha ka piloto oh si Joel Angeles si John oh si Ate Susan nasa NCBA trabaho as documentation siya tapos si Rose Angeles to anak karon si Rose sa Canada oh si Cherlan kay friendship man mi sa Facebook bananakyo lang ha. Si Ate Doring at Tia Doring o si Earning ugangan sa akong manghod ana. Pero successful ilang pamilya. Kanya laliman ka ba the first nga piloto ang iyahang anak nga na kuan lugar nga nakahuman lugar engineer. Ito na sila karon sa Pransya. Nya. Ikaw karon nga pobre ka. Siyempre, pobre gid ka kung magtanga ka. Di ba? Palaboy-laboy ka, ato ka puyo, asa nga magpuyo, bakwit, ana. Ako, sense, kung namin nyo ko, I hate man yun ka. Sa unang panahon dalaga pa ko, strikta gid ko. Strikta gid ko. Kaya na may sa pa kong ginikanan, 21 ka pamilya. Tumpagon kong sa tingalan. Wala na namo kuan karon gyud ipasagdan na namo wala namin nag-ingon tanga kuan kay di mi ganahan kanang adto dito nagbubot bitaw di mi ganahan anang mga alingasa kami pag gyud kay ni sa syudad lugar kami mga isuon nga wala na mo og mga bukid ana sa una mo strikta gyud basta dini ko nakatun nga naminyo ko tao kay mo yun ako mami sa una kamo mandag ko mo ha ayaw ba mo pag dinalo ayaw mo pag panghakog sa inyong isig katao ayaw lang tao nga karungportahan ta kay dili tanang panahon kami inyong ginikanan dikit sa inyo mandagko mo ugma nga wala mi paningkamot mo basta dili mo maghimog dili maayo kay mangilad dili maayo sundugon sa inyong mga anak puhon o mga minyo mo anak usa na akong daisulti sa mga anak kung sa uban nga akong gakamit nga ayaw mo inaanak kay sus dili kin maayo pero karon senior citizens ko anak mo istorya ko sa akong mga kauban anak dili man ko yun nga magpapilar kay di magi ko ganahan magpa-interview di ko ganahan anak na ko'y problema nga sundon ko media Ngayon ko, samok man yung mga medyo, bisag saon, dili ko ganahan magkipag-interview sa makikistorya, sundon, magita, di ko ganahan, anak ko, di ko ganahan, nga ko lang, okay lang sa ako, nga nakatabang ko, okay lang sa ako, nga, nakabalo siya nga, SBB Marabilia, ana, isang publi, pero makahangyot na ginagmay, ana ba, malipay ko, ana, malipay gid ko, pero dako kay na kong garbo, dako kay na kong kalipay, nga inaana,
Sumuin ko nga, sus na mo, mali ko palari bilang kagawan. Kaya kung kagawan pa ko, bulahan yun mo. Kaya ani man ang akong strategy kung puhuno na napustro lagar nga nagkagawad ko. Akong sildo pananglitan, tanta 20. 15 akong kubrahon. Bilin ang 5,000 sa kapatiran ko operatibo. Para in case doon ay mga igtabang, mauna ang akong kuhaon maghatag na kong slip na ito na kuha ani palit ko tambal, palit ko makaon, palit ko inanak ko. Then paghimo ko mga livelihood project na ako mismo ang magdala, ako mismo ang tudlo. Kaya daghan man tag talent lugar, skills na ko aside being formal teacher. So dito sa skills ana lugar, mabuhi mo, di mo magutman. Basta di lang magtinapulan. Dili lang gyud magtinapulan. Kana mo gid ang ayan ninyo nga inyong isilsil sa yung alipatakan nga kung taong tapulan pobre gyud until the end of their life. Pero kung pugi ka, mabuhi jud ka. So unsa imong mahimo, unsa imong mahimbalan, buhata basta kaayuhan. Iimpusar sa imong pamilya. Ayaw tudloing nga magsyabo, ayaw tudloing mangawat, kay di na gina maayo. So, kung pwede lang gid unta, kaana mi ko, saan mag-prayer ko, kay mag-chanting man mi, kay mga Buddhist man lagi mi, lahi man gid. Yung among ka-studihan is human revolution. So, mahadlok gid mi mga Buddhist maghimong dawatan. Tungod ang karmong balik sa iyo, mga muna among gakahadlokan. So, kami kay gusto na mo nga mo harvest mo good fortune. So, you have to make also a good cause aron harvest ka og good fortune, good cause. So kung maghimo kag bad cause, of course bad cause yun imong harvest. So yun ana unta ang tao no nga dili bitaw dili mapalabi-labihon. Inuon suko ka gamay, tambag ka pero in pag lugar na ka sa level nga nasuko ka, imo nga ipasaka gamay aron mo relax ka. Aron sa din tumalibil na nimo nga ayaw pagkuan kay maulaw ka kay inani lugar ko diya sa imo ayaw pareho ra man tang tao. So inana ba dili kay uban din he kuan siya. Ma'am na ko listahan ya ma'am. Na ko lista ma'am. Dinhi naman to ma'am. Ay basig to sa pidi yung listahan. Ito pangitaa ana ba? Sakit ba na sa tao? Insulto ba? Ay inyong lista wala man ni sa master list. Tuwa dito sa Sambuanga siguro. Di, ang tao na suko nimo. Tarong nga pa-istorya, tarong nga ispikar, aron tagaan sa kag tarong nga tubag. So inaana bang mga ihimpo sa tao ba nga? Inoon, we cannot compare to each and everyone because look at our fingers, di ba? Lima, di ba ginaparehas? No, di ba? Di ginaparehas. So inaana ang batasan sa tao. So naay monkey attitude, naay snake attitude, no? So naay rabbit attitude. So lain-lain gid na siya, lain-lain. So I'm not perfect person. Sometimes also I can commit mistakes to my own. But then if you accept what it Ma'am, isip pasalamat no sa imong pag-share sa istorya sa imong kinabuhi nga maka-inspire gid kayo. Taliwala pa man nga guys sweldo bata na imong kasing-kasing sa pagtabang nga ngadto sa katawan. Ma'am, among pasalamat no. Una of course ang t-shirt no na imong nasuot no. Na ang t-shirt niyo of course ang bugas. Ma'am, salamat. Salamat kayo. Thank you. Mao kadto ang istorya sa kinabuhi ni Ma'am Bibi Maravilla. Taliwala pa man nga natapos ang kurso nga edukasyon apan gipili ang paggatabang ngadto sa katawhan. Taliwala nga walay bisan gamay nga sweldo. Kamo usab nga managlantaw karon kung aduna mo'y kaila nga susama sa istorya sa kinabuhi ni Ma'am Bibi nga ana ang pagtabang ngadto sa ilang isig ka tawo. Palihog paki-comment na sa comment section. Hangtod na lamang sa sunod higayon. Kauban, of course, ang atong partner, si Avid Mac Piraes, kini si Zen Kahan. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.